Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ngayong hapon na kinangin yung GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nolsal. Nga maghatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Mga locally stranded individuals gikan sa National Capital Region nga pauli din sa Dakbayan Sugbo, pangayuan og letter of coordination. Kini gumikan sa report nga dunay high risk sa COVID-19 ang mga dapit dito sa NCR. Gisiguro sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga kaum ang tinuy-anan alang sa 14-day quarantine period sa mga LSI. Ania ang report. Giklaro sa Deputy Chief Implementer sa IETF Joel Garganira nga katulama LSI gikan sa National Capital Region ang pangayuan og letter of coordination sa barangay sa Cebu City diin sila mamauli. Kini aron masuta kung haumba ang ilang mga balay o Pinoy-anan gagamiton sulod sa 14 kaadlaw nga quarantine period sa gayon nga naa na sila sa ilang barangay. Ugaling dili mapasar ang balay, mamahimong didto sila i-quarantinas sa Barangay Isolation Center. Nga our first 5 cases baya sa COVID way back April have history of travel sa Manila. No, this is not a question nga nag-stricto ta, but this is the right protocol for those that are arriving in high risk areas. Samtang mga tao nga gikan sa laing mga dapit sa nasod, mahimo ra kadtong COVID Shield o Travel Authority nga gi-issue sa PNP. Pabilin gihapon ang hugot nga protokol sa syudad aron dili na mobalik pagsaka ang kaso sa COVID sa Dakbayan. Gipahibaw usab sa opisyal nga sa 36 ka mga barangay nga zero COVID transmission na ay usa nga natagak humana ay residente nga nagpositibo. Busa, padayon ang panawagan nila sa mga tao nga mag-amping. There is a tendency magudong tag zero transmission na mga constituents nato nga magkumpiyansa. No? I just want to remind them that from the start, no, COVID already claimed 634 deaths. Kauban si Marlon Milgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gihigpitan na sa kapulisan sa Talisay City ang mga magbisikleta nga musaka sa barangay Manipis sa tungod kay naobserbahan nga wa motuman sa social distancing. Ang report ipanangat sa pagbalik ni Chona Carion. Ning na sinating pandemic, daghan na ang nainganyo nga magbisikleta kay gawas ka apektado ang naandang transportasyon, gihulagway kining nga pagpalagsik sa lawas samtang habi alang sa uban. Usa ang barangay Manipis nga nagsaan sa mga bikers, ilabi na kun holiday og weekends. Apan nabantayan sa kapulisan sa Talisay Police nga adunay mga pipila ka bikers nga wa mag-obserbar sa social distancing, nga kuyaw nga hinuong hitaptan sa COVID-19. Hinungdan nga giistrikto na ang musud sa dapit. Matag biker nga mosulod sa barangay Manipis pangayuan sa kapulisan og identification card ug quarantine pass. Ang mapakyas pagpakita niini dili pasudlon. We're doing this to sustain the gains that we have. The momentum is in our favor, so let's not waste it and let's observe health protocols. Nang hinaot ang kapulisan og mismo si Mayor Samsam Gulyas sa pagsabot sa mga bikers, gumikan kay kaayuhan man kini alang sa tanan.
As far as social distancing is concerned, mo na importante na to because we want to remain vigilant in our fight against COVID. Gawa sa bikers, gipahimangnuan usab ang mga manindahay sa dapit sa social distancing o pagsulob kanunay og face mask. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Napugnan ang suway nga pagpalusot sa illegal nga duga sa Mandawi City Jail. Ang ilang modos gipasok sa saging Cardaba nga gihatod unta alang sa piniriso. Ang report ni Nico Serino. Sa saging nga Cardaba gipasok kining mga medium nga pakete sa gituhang shabu pasulod unta sa Mandawi City Jail kaganihang buntag. Ang usa ka sipi sa saging dala sa lalaki nga igurang mutunol unta niini pasulod sa prisuhan alang sa usa ka piniriso. Apan sa pag-inspeksyon sa jail personnel, nakita nga may hiwa na ang usa ka saging ug didto nabisto ang drogas. Pasabot sa warden sa prisuhan, gidili pagyud ang dalaw ning panahon sa COVID. Apan gitugta nila ang tunol-tunol o hatod og tambal, ingon man saging kay daghan kuno ang nagka-potassium deficiency sa mga piniriso. Tanan nga kuno kaning gidunol ato gina-inspection, we subject for inspection while naapatin na ang gadunol. So namatay ito kuan ining aning duty sa gawas. Arestado si Rodolfo Belandre, 27 anyos, nagpuyo sa Ermita. Gitanggong siya sa Opao Police Station samtang giandam ang kasong isang at batok kaniya. Sa interview gipasabot niya, iyang higala ang nikumbinser kaniya nga dunay ipatunol sa City Jail. Nasayod siyang saging kini apan wa na siya mangutana para asa ug wa sab niya masusi kun do na bay gisuksok niini. Ikaw to iyatag. Okay ba? Nahibak na to? Kung ano sa bunto? Wasa ko ba? Ikabaw ko nga, sugot pa ko eh. Pila may suhol sa imo? Ang kita Tris. Gitugya na sa PNP Crime Lab ang nasakmit nga 25 gramos nga drogas nga may gibanabanang balor nga 170,000 pesos. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Pag-uswag sa pagbuka sa klase sa mga pampublikong tunghaan nakaabag sa pagpangandam sa mga magtutudlo ilabi na sa new normal nga paagi sa pagtudlo. Siluan ni Rondina sa report. Nagpadayon karon ang printing sa mga modules dinhi sa Buaya Elementary School aron mas hapsay ug mas dali per grade level ang printing ug ang pagbahig sa mga modules nga gipangunayan mismo sa mga subject teachers. Giangkon sa Principal Irene Godinez nga kun nadayon pa ang pagbuka sa klase karong adlaw, tulo ngadto sa 4 ka mga subjects lang per grade level sa week 1 lang ang ilang naandam. Mapasalamaton kay mi nga na-move gid siya to October 5, 2020 kay kung karon ang atong basihan dili pa gyud 100% ang among printing sa among modules. Gawa sa kalangan sa pag-umol sa mga modules, nagkuwang usab ang supply nila sa mga bond papers. Hinuon, nakapamalit na sila og 200 rims sa bond paper gikan sa ilang MOOE, samtang laing 90 rims ang gipada usab gikan sa district. Sa pagkakaroon aduna sila 250 ka rims matud sa principal igo ra kini sa modules nga gamitonon alang sa week 1. Hinuon iyang gipahibaw nga naandam na usab ang supply alang sa gamitonon nga bond papers para sa module sa week 2. Nag-agad mong punta sa supply gikan sa division. So kung unsay maabot sa division, i-forward sa district, and then from the district, i-forward po sa kada schools. Ang Parents Teachers Association usab nagpasiugda og solicitation aron mapun-an ang panginahanglan sa dugang bond papers. Karon nga pandemic, ang uban wala gid ni balibad. Kay wala man sad miingon nga kuan sa kanang ra man pud mi kanang murag tubig-tubigan pud na ngayo. Wala pud mi kay mosabot ra man pud mi sa mga parent nga wala pud taon. Ang Buaya Elementary School may 1,510 ka mga enrollees karong tuiga o 90% lang sa gidaghanon sa mga tinunan itandi sa nakalabaing school year diin 10% niini mga transfers gikan sa private schools. Samtang karong adlaw ang submission of bids alang sa 2.5 million nga budget sa pagpalit og dugang bond papers alang sa mga tunghaan sa DepEd Lapu-Lapu. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.
64% na sa katibukang kaso sa COVID-19 sa tibok kalibutan naka-recover na. Sa Pilipinas, 69% na ang total COVID cases nga nangaayo usab. Ano ang report ni Marie Dumabok. Bisan kun matag-adlaw madugangan ang mga hitaptan sa coronavirus, apan dagan na usab ang nangaayo ilabi na sa tibuok kalibutan. Sa kapin 23 milyones ka mga kaso worldwide, 64% na niini ang nangaayo na. Sa Pilipinas, sa kapin 189,000 ka mga kaso, kapin sa 131,000 ang nangaayo, samtang kapin usab sa 55,000 ang mga active cases. Paspas usab ang pagsaka sa recovery rate sa Central Visayas. Sa kapin 18,000 mga COVID case, kapin sa 14,000 ang nangaayo na. Samtang dulang sa 3,000 na lang ang mga aktibo. Sa kapin sa 4,000 ka mga kaso sa lalawigan sa Sugbo, kapin sa 800 na lang ang gipaabot nga magnegatibo. 29 sa 128 sa Negros Oriental ang nagpabiling aktibo nga kaso. 73 usab sa 144 ang mga active cases sa Bohol. Samtang duha sa tulo ka mga kaso sa Siquijor ang gipaabot nga maayo na. Sa Cebu City, pabiling 1,200 ang aktibo nga kaso gikan sa 9,512 nga total COVID case. Samtang parihong kapin sa 300 sa mga active case sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandaue City, gikan sa kapin sa 2,000 ka mga total COVID case. Alang sa Eastern Visayas, kapin sa 800 usab sa ilang kapin sa 2,000 nga COVID case ang gilauman nga makarecover, samtang 14 kanila ang nakalas. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, arong pagtubag sa suliran, nakabahin sa mga pagbaha sa Barangay Basaka, Babago, Gunob, City Engineer sa office nagsugod na paghimog open canal, samtang lokal nga gamahanan musangat gyud og kaso batok sa responsable sa pagtambak sa fish pond kaniadto sa sitio Tangke, Barangay Basak. Siluan Mirondina sa report. Gisugdan na kaganihang buntag ang excavation alang sa duha ka mga open canal sa may sitio Tangke, Barangay Basak. Matod ni Engineer Maribeth Soronio, Lapu-Lapu City Engineer, hayan mas mukusog na ang pagdagayday unya sa tubig uwan ngadto sa Karahay Creek. Makaabag usab kini sa flow sa tubig gikan sa kabalayan nga naalihan na sa mga establishmento sa dapit. Katong sa mga naabit og gikural na. Oo, right side. Ato po to dito taparan atong linya o open ka na lang para ang gikan sa mga residents nga tubig maka-flow na padong dito sa creek. Samtang gipahibaw usab ni Attorney James Saison sa City Legal Office nga gihanay na nila ang kasong ipasaka batok sa responsable sa illegal nga pagtambak sa fish pond. Kahinumduman sa gipahigayong ocular inspection niadtong Biyernes, parehong gihimakak sa DNR 7 ug BFAR 7 nga mihatag sila og permit alang sa pagtambak. It behooves upon the city to file the appropriate charges against the registered nga lessee no sa fish pond, kay ang atong assumption sila man ang registered lessee, so sila gid ang nagtambak sa yuta. Gipasabot ni Saison nga samtang gihanay nila ang kaso, lihuko na sa Dakbayan ang pagpaluag sa dagan sa tubig sa Karahay Creek ug ang pag-excavate sa gitambak nga filling material sa fish pond. Dili mahimo may nga kanang ang mga tao maghuwat o kanusa nabay resolution ang kaso niya, maganto sila sa dugayng panahon, no? So dili na mahimo o di sa na matugot sa syudad, kay number one kita ta nga di gyud komportable nga daghan kayo ang tubig dito nagbaha sud sa ilang balay. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Ang tanan apektado sa krisis sa pandemya, ilabi na ang panginabuhian apan ang uban ng limbasog aron makabangon sa kalisod. Usa kanila kining batan-ong seaman nga nawad-an og trabaho. Inay mawad-an og paglaom gihimong kahigayunan nga magnegosyo. Ato siyang ila-ilahon. Dinay report.
Nawadaan man og trabaho isip siman, sa dagat usab nakita niya ang oportunidad aron makabangon. Ang hipon, mao karoy naghatag kaniya og panginabuhian. Si Kirby Camacho, naabtan namo nga nagluto siyang recipe nga sweet and spicy hipon. Gawas nga hitsas og mga ingredients, kumpleto sab siya sa PPE sa pagluto. Unang gigisa ang ahos o ginaling nga siling kulikot ug dayon ang hipon. Aron mabalanse ang kaparat, gisagulan niya og kamay ug mga sikretong sagol nga siya rapod ang naghimo. Recipe nga ako na pong na-invento po ba? Sa naluto na, gibutang niya og sudlanan nga garapon o gisilyuhan. Nag-inabagay usab ang iyang mga igsuon sa ilang panginabuhian. Si Kirby, ang breadwinner sa pamilya, ug na-stroke pa ang iyang amahan, busa lisod ang ilang kinabuhi dihang wa nakasakay sa barko tungod sa pandemic. Nangkamot jud ko nga nagi ko yung matabang ba kay lisod manggod kayo kay katong nagsakay ko ako ra ko'y nagkuan sa akong mama. Muhatag ko niya nya karon wala nang pasakay. Mo nang ako gining gipangusgan nga mobalik jud ko negosyo. Pero nagay ko'y mahatag-hatag sa ilaha ba or nasa ko'y maka-provide jud ko. Apan inay, magpaanod siya sa kalisod, mibangon siya og gigamit ang iyang diskarte sa pagluto og hipon nga nagsugod lang sa ilang mga silingan. Tungod kay patok kini, gisuwayan nila sa online selling ug diha na misugod ang pagdagsa sa ilang mga suking reseller ug nagmas produce na sa ilang mga produkto. Mauwawon man si Kirby apan sukwahi sa katambayayong niyang hinigugma nga si Mariel nga anaa sa likod sa ilang marketing. Lami gid ni siya. Alang ni Kirby nga sama sa parat ug halang nga flavor sa hipon ang kinabuhi nga mamahimong lami kung gamitan sa diskarte ug kakugi. Never surrender gud labi na sa karon nga pandemic. Dili ta magpada og nakay gamay nga negosyo. Sudli lang gud wa may muwa sa imuha. Kauban si John Zulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Bohol, nag-disinfect netong Sabado sa buntag ang Tagbilaran City Hall human masayod nga nagpositibo sa PCR test ang usa ka lalaki nga misuroy sa mga kan-anan ug establishmento sa syudad. Matud pa wa masayod ang tigbantay nga usa ka COVID-19 patient kini ug na-admit sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital nga nagpositibo di ay kini. Naka-isolate na hinuon siya karon. Matud ni Tagbilaran City Mayor John Gisnel Yap, sirad-an una ang mga karinderya og iswab test ang mga staff niini. Samtang ni atong Sabado napunan og 13 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 ang lalawigan sa Bohol. Unsi niini mga residente sa Talibon ug duha taga Malingin Island sa Bien Unido. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sagad sa mga pampublikong tunghaan na misagop sa modular learning kung paggamit og module nga ipodapod sa tanang mga tinunan. Usa sa napalantawan ang kakuwang unya sa mga supply sa bond papers o printing materials. Adunay live report si Fame Marie Dumabok. Fem. Bahab gitugan sa direktor sa DepEd 7, Dr. Celestiano Jimenez, nga natuki na sila mga virtual meetings uban ng mga superintendents nga ang ilang kahingawa sa posible unyang pagkuwang sa mga supply sa bond paper ug ang pagtaas sa presyo niini guban pa mga printing materials ilabi na atulo niya sa second quarter sa ting klase. Wa pay opisyal nga reklamo na dawat ang DepEd 7 apan nakadungog na usab siya og taho gikan sa pipila sa mga magtutudlo nga dunay pagmino sa supply sa mga bond paper. Gani matud ni Jimenez nga usa na ang division sa Sikihor sa mipadangat sa kahingawa alang na sa second quarter kay nahuman-human na ang pagprinta sa mga modules sa first quarter. Lisod usab kanila nga mobiyahe padung sa Cebu sa Negros Oriental din sa gadana ang daghang mga supply. Ipacheck yun sa DTI ang mga ning-ana kay kung naay mga violations like labi na ng hoarding, pagpasakas presyo, so at least ilang mabantayan. Samtang nagpaabot sa listahan gikan sa DepEd sa mga materyales nga nagkulang na sa supply, ni mando na sa DTI Assistant Secretary Asteria Caberte nga susihon na kini. Valid kaya na nga concern. We will assure that there will be no shortage and unreasonable spikes in prices.
Bahad ni Kaberte sa mga tindahan nga mihimog pagtago sa mga supplies ug illegal nga pagtaas sa presyo nga usa kini ka seryosong kalapasan. It's a criminal offense. This is not the time for profiteering. In this pandemic, there's no place for profiteering. Mag-cooperate ang tanan. Gawas nga motabang ang lokal nga kagamahanan sa mga tungaan. Matud ni Jimenez, alang sa second quarter, muabag usab ang central office sa imong bidding ug procurement aron mas dali ug makabarato sila. Ipangtanaw karon unsay mga possible nga branches, for example sa National Printing Office nga nabas sila branch diri sa Cebu, sa Bohol, sa Negros or sa Siquijor kay mao po datong i-coordinate. Bob, sa gihimo nga initial nga assessment sa DepEd 7 atol sa panghimo nga mga dry run, hinay-hinay na nga na-adopt ug nadawat sa mga magtutudlo, gidikanan ug mga tinunan ang modular distance learning. Samtang nitala ang DepEd 7 og 96.7% nga turnouts kun 1.7 million nga mga enrollees na alang sa pampublikong tungaan ni sa Rehiyon 7. Ug gipabot kini nga musaka pa ilabi na sa pagsibog sa pagbukas sa klase ngadto na sa Oktubre 5. Bob? Thank you so much, Faye Marie Dumabok, sa imong live report. Pipila ka mga mulupyo sa dakbayan sa Talisay ng reklamo human mawagtang ang ilang mga pangalan sa listahan sa makadawat sa pondo sa Social Amelioration Program KUNSAP. Si Chona Carion sa report. Dinhi sa compound sa Talisay City Hall, nagtapok ang mga mulupyo nga unta mukobra sa ilang ayuda gikan sa Special Amelioration Program KUNSAP sugod karong adlaw. Apan pakya sila, gumikan kay giingong wa na sila sa listahan. Nga unta nakadawat man sila sa first tranche nga tag 6,000 pesos. Akong bana ma'am, tricycle driver. 5 kabuk among anak, gidikyo siya kaya asawa ko no nakabalik og trabaho. Buto na nao nakabalik mi pero April, May, June na mi nakabalik. Tiyo na ako noon ang buwan na, wami trabaho asa mami. Ipanas mi sa kuwan sa listahan. Na PWD pagong ko, walay trabaho, akong bana na maligyan lang kong lugaw. Na nagakuan ko din nga. Dako kay kong baryo nun sa sugaw. Pasapasa. Nya kadot dumiato sa pag first tranche. Nya nagabang pagumig balay. Nya tulo ka ang kung anak bagagmay pa. Apan mato di Mayor Samsam Gulyas nga ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD Region 7 ang nagbuot sa mga kwalipikadong individual nga makadawat sa ayuda. Mangayo usab og katinawan ang mayor kabahin niini gumikan kay ang mga nangreklamo nakadawat maunta sa first tranche ug nganong natangtang na sila alang sa ikaduhang ayuda sa SAP. Ug ang uban wa pa man o mao pa ang pagbalik sa ilang trabaho. I've received complaints from individuals, I've received complaints sa mga barangay captain kay mogi ang sitwasyon. So I told the barangay captains and if ever kinsa ni katong ni complain ako that I will bring this up kay as far as the city is concerned ang ni tangtang nila sa lista was DSWD Region 7. So it's something that ako i-bring up to DSWD Region 7 para naami rason na mahatag kung unsa gi rason nila nang ano gipantangtang. Uban ni Rinanti Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Mga bagong motorsiklo giturn over sa Mandaue City Hall ngadto sa kapulisan aron maggamit silang pagpatrolya sa kabarangayan labi na nining panahon sa pandemya aron tutukan ang compliance sa mga health protocol. A report ni Nico Serino. 22 ka mga bagong motorsiklo ang gitugyan sa Mandaue City Hall ngadto sa taga MCPO. Kumpleto kini sa mga accessories, blinker o guwangwang, helmet sa mga pulis ug bag nga kabutangan sa ilang mga butang. Matod ni Mayor Jonas Cortez, magamit ang mga motorsiklo aron daling masud ang mga suokong bahin sa dakbayan. Nakapamupo gyud ang atong MCPO og upat ka awards, no? So appeal na ang mobility nila, ang best operation. So nindot kayo nga ato sa they deserve, no, nga dugang ayuda. Gawa sa anti-crime efforts, tinguha sab sa syudad ug sa PNP ang pagtan-aw kung natuman ba sa kabarangayan ang tanan nga mga health protocols taliwa ni ining panahon sa pandemya. Usa sa atong problema ang social distancing. So nanghangyo kong Colonel Abella nga ug mahimo ma-mobilize ni sila sa pagpamadlong sa kuan sa mga kabarangayan, no? Makapenetrate. Bahinon sa MCPO ang mga motorsiklo, tagduha sa matag police station, tagtulo usab ka motor ang ihatag sa SWAT, traffic police ug mobile patrol.
samtang ang usa alang sa headquarters sa opisina sa City Director. Dako kay katabang kay tungod kay katong previous ang atong mobile raman. Yang atong personnel maglakaw sa interportion karon nanay motor layo-layo na ilang masuripod. So mas dako-dako ang ma-cover sa atong mga kanang mag-rekorida or kanang mag-information dissemination sa interportion. Tag 130,000 pesos ang matag usa sa mga motorsiklo, lakip na ang mga accessories ni ini. Gipunduhan kini sa dakbayan. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ning panahon sa pandemya, dinhi magsumikad ang kinaiyak sa kadaghanan sama na lang sa pagtinabangay ni usa ka professional photographer kinsa mitanyag sa iyang serbisyo nga libre ngadto sa mga bagong online sellers labi na sa pagkaon. Ani ang report ni Faye Marie Dumabok. Ning COVID-19 pandemic sagad sa imong tuyo, mapakalingawan man, mapalit nga mga pagkaon ug ubang kinahanglanon, ilabi na ang panginabuhian, gipaagi na sa social media. Sa mga pagkaon ug mga ilimnon, usagyod sa makadani sa mga mamalitay ang maanindot nga hulagway. Kining photographer nga nailang si John Matt, bisan lakip sa napiktuhan ang pagtabang sa uban ng usa sa iyang ginahuna. Iyang giangkon nga sa una niyang tanyag halos way motuo nga libre ang iyang serbisyo. Daghan na venture to online business. Klase-klase ng racket sa mga tao ba, madato, mapobre, nangita ng joglaing alternate nga kuan tungod affected sa pandemic. Iyang giangkon nga sukad nitong Hunyo dunay uban niyang giserbisyuhan nga gitanyag ang pagkaong iyang gikuhaan og hulagway isip bugti sa iyang kahago. Ang uban sa lapi usab. Wa jud ko nakademand kay pure lang jud siya nga offer. People eat with their eyes, so if it looks good, it tastes good, and dagan ka struggle ana nga phone lang pero lahi ra jud ang effect kung makuhaan sa usa ka professional. O garon nga hinahinay nang nakabalik sa iyang panginabuhian nga mao ang pagkuha og mga hulagway sa mga kalihukan sa usa ka kumpanya. Nihatag gihapon si John Matt og panahon aron pa dayang makatabang ngadto sa mga baguhay lang ni salmot sa mga online business. Ang Ginoo mo reward man jud. Honest lang jud to nga gusto ko nga tabangan to ang kaila. Na siya baligya, then pagtanaw nako kinahanglan siya ani. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas na nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdano. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Kini si Bambi Del Saro. Maayong hapon mga kapuso.